Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlang Huwebes, pizza 22 ni buwan sa Enero ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong ka-isar kabisaya Nunibi. Ang matod sa hanay sa balita karong orasa. Usa ka simbahan sa Indiana naglusad og fundraising aron mamahimong puloy-anan. Gi-anunsyo sa usa ka simbahan sa State of Indiana sa nasod sa Amerika ang ilahang tumong nga magpahigayon og $1 million o 60 milyones pesos nga pundo aron nga tukuran og panimalay ang mga homeless. Ang naasoyng plano usab dili lamang hatagan og panimalay ang mga local homeless, apan hatagan sila og life skill support og pagdasig alang sa ilang kalambuan. Gituyo kini nila aron nga daghan ang mga katawhan nga madala sa tiilan sa Ginoo og makatabang usab sa mga katawhan sa Indiana.